matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, Pizza 29 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, residente sa Sagiran, Lanao del Sur, dakpan sa drug bypass sa Iligan. Suspect sa pagpangawat og wire og meter sa tubig, dakpan, nakuhaan pa gyud og shabu. Mga Iliganon, top notchers sa real estate broker, real estate appraiser licensure exam, pasidunggan. Senador Escudero, subling napili, isip Senate President. Pipila katagas nga opisyal sa Departamento sa Panglawas gipapha sa pwesto. NGCP na balik na ang tanang mga supplies kuryente nga naapektuhan sa nilabayng bagyo. Sa gawas sa nasod, mga overseas Filipino workers nga anaa sa scam hub, wala pa nailhan ang tibuok taho. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kaso sa mga lider sa mga kasimbahanan sa Colombia nga nangawala, nagpadayon og saka. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napalitan o ginadiling droga si alias Abdul sa gipahigayon nga drug bypass operation sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit alas 11 sa gabi dito sa Purok 10A, Barangay Saray, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Ang suspect nga si alias Abdul, 49 anyos, minyo og residente sa Bagwingot, Sagiran, Lanao del Sur. Nakuhaan kini og 7 ka gagmay og 1 ka dakong putos sa ginadiling droga. Miangkon ang suspect nga ang nakuhang ebidensya sa kapulisan og nabilanggo na kini kaniadtong 2014 tungod gihapon sa ginadiling droga. Ana siya karon sa Police Station 5. Gikalipay kaayo ni punong barangay Joel Labandero sa Barangay Mayahay, sakop ni Dakbayan Siligan ang pagkasikop ni alias Ryan tungod sa report nga adunay gagamit og shabu sa ilaang panimalay sa Purok Dama Dinotse sa Barangay Mayahay, sakop ni Dakbayan Siligan. Na-recover usab gikan kaniya ang 1 ka pakete nga gituang shabu og mga drug paraphernalias. Sumala pa ni Kapitan Joel Labandero nga gitokhang na kaniadto ang suspek apan wala moundang. Dugang pa ni Labandero nga siya ang gituang responsable sa pagkawala sa mga wire sa kuryente og metro sa tubig diya sa ilang dapit. Miangkon ang inahan ni Ryan nga daghan ang mga manakas ilang balay og mogamit og droga. Ana siya karon sa kustodiya sa presento sa kapulisan. Gidoso ni Konsehal Marlene Yang, Committee Chairperson sa Lanyos Plan and Housing Development, ang usa ka mass resolution nga naghatag og pasidungog kang Attorney Vugs Bernal Batucael Orcolio, Attorney Cheryl Tijano Solitario og Attorney Jorit sa Mila Cuevas, mga Iliganon nga abogado nga nahimong top notcher sa gipahigayon nga real estate appraiser licensure exam niadtong Hulyo 22.
ning tuiga 2025 og real estate broker exam niadtong Abril 22 gihapon ining tuiga. Sumala pa ni Konsehal Yang ang nasangpit nga mga abogado ang naghatag og dakong dungog o garbo sa syudad pinagi sa ilang kahusay o kalampusan. Labaw pa sa pagkapasar nila sa mga eksaminasyon, nahimo silang mga top notchers. Si Attorney Orcolio nakabot ang top 3 sa real estate appraiser exam o top 4 sa real estate broker exam. Si Attorney Solatorio nahimong top 7. Samtang si Attorney Cuevas nakaangkon ang top 7 real estate appraiser exam. O karon sa balita sa kauluhan, subling napili si Senador Francis Ches Escudero isip Senate President human na makakuha og 19 ka boto batok sa 5 ka boto kang Senador Vicente Tito Soto III. Nahitabo ang botohan sa pagbukas sa unang regular nga sesyon sa 20th Congress kagahapon sa buntag Lunes, Hulyo 28. Base sa gipatuman nga patakaran sa Senado, ang napilding kandidato sa piniliay alang sa Senate President ang otomatikong mamahimong minority leader. Makauban nini ang mga senador nga mibutar kaniya isip bag-ong minorya, samtang ang mga mibutar kang Escudero maoy mga bag-ong mayorya. Ang piniliay ang gipahigayon sa wala pang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Human ang pagpilis Pangulo sa Senado, gisundan kini sa pagmugna og mga komite o pagtuki sa nasudnong balawnon alang sa bag-ong sesyon sa Kongreso. Gikompirmar sa usa ka opisyal sa Departamento sa Panglawas nga wala na og dili na konektado sa ilahang opisina sila si Health Undersecretaries Dr. Maria Rosario Vergere, Seso 2, Arquiles con Achiles Gerard Bravo, Seso 2, o Dr. Kenneth Roquillo, Seso 3. Kini sila ang gitangtang sa pwesto gikan sa Executive Committee nga gipanguluhan ni Health Secretary Teodoro Herbosa. Kauban ang iyang mga undersecretaries o assistant secretaries. Gikompirmar sa DOH spokesperson Assistant Secretary Alberto Domingo ang nasong balita, apan wala na kini naghatag pa og dugang detalye kabahin ini. Dugang pa ni Domingo nga nahimong personal sumala pa ang ilaang desisyon nga mopahawa sa naasong departamento. Kalabot usab nini adunay uban pang mga bagong appointment nga gilangkoban ni Dr. Gregorio Morillo Jr. nga kanhi mayor sa Tago, Surigao del Sur nga maoy gitudlo isip Undersecretary for Health Facilities Enhancement and Infrastructure Management and Special Concerns. Nabalik na sa National Grid Corporation of the Philippines ang supply sa kuryente sa tanang mga lugar nga gikuso-kuso sa nakalabing bagyong Imong. Sumala pa sa NGCP ang nanormalize na ang operasyon sa ilahang Luzon Grid human nga napiktuhan ang baknutan na Bulala 69 kV line sa niaging bagyo. Gisiguro sab nila nga padayon ang gihimo nilang pagbantay sa ilahang mga linya. Gilayon usab sumala pa niyang girespondihan ang tanang mga tawag gikan sa ilahang hotlines. O karon sa balita sa gawas sa nasod, kasamtangang gitun-an kon pila ka mga overseas Filipino workers ang anaa sulod sa scam hub nga nabiktima sa mga katawhan sa Southeast Asia. Kon nang biktima o mga katawhan sa Southeast Asia. Sumala pa sa Department of Foreign Affairs nga padayon sila nga nakadawat o mga taho nga adunay mga overseas sa Filipino workers nga biktima og human trafficking. Ilabi na ang mga dili makaikya sa Scam Hub Center sa Southeast Asia. Dugang pa sa DFA ang naasoy mga Scam Hub Center makita og padayon nga naglihok sa border sa mga nasod nga Thailand, Myanmar, Laos o Cambodia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, padayon gihapon ang pagsaka sa mga kaso sa mga lider sa mga kasimbahanan sa nasod sa Colombia nga nangawala. Usa na niini mao ang usa ka lider
nga wala na nakabalik human nga kini nitunga sa doctor's appointment. Gituan nga ang mga nagpaluyo sa mga kidnapping sa mga Kristiyanon, ilabi na sa mga leaders kasimbanan, mao ang mga puwersa sa gerilya. Tungod dinhi giauhag sa katawhan ang Colombian government nga hatagan og proteksyon ang mga Kristiyanong leader sa mga kasimbahanan. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon nga makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Karong adlaw ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Central Luzon, ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makasinati paghapon karong adlaw o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa mga dapit sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura diri sa Dakbayan Silingan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:39 ug mosahop unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristiyanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.